Naog bi. Uy. Naog bi. Uy. Naog bi, naog na. Naog na. Naog na. Dili ka mo naog. Langi. Sige, umot na. Di na mo naog. Naligo ba yan yung mong dudong? Umot naman ang dudong mo. Umot naman ang dungay. And I am not afraid to try it on my own. Kanta be? Kanta ka ba? Kanta? Kanta be? Kaya ba? Gitu. Kaya ambisyoso man kay ka. Ambisyoso ang laway. Uy. Naog dito ka. Naog ba? Naog. Dito kita. Naog ba? Ma, di mo naog daw ay may. Ano di mo ka naog? Nga. Ano di mo ka manaog? Ano di mo ka manaog? Pahangin po ka dire. Ha? Bananan. Naog na ka. Tingnan ba? Naog na. Ano na dito ka? Uy. Naog na ba? Mutapan mo ka dire ha. Magpa-electric fan mo ka. Pwede pa ba siya? Gara lagi ka dong ay. Uy. Naog ba? Duway. Bunalan ka? Bunalan?